Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Nald, minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lasab ang akong address diri sa South nga bahin sa Cebu. Punto medical kini o may pagka-personal ang akong suliran. Kabahin kini sa namatikdan ako sa akong asawa. Gikan maguni siya nga mi-abroad. Apan aron inyong hisabtan, sugdon ko sa wa pa siya makalarga. Ingon ini ang mga panghitabo. Swerte ang Rosana na Rosana? Katong amiga ni mo nga mi-abroad? Oo, good. Ano naman? Pagbuwag nila sa iyang ka-live-in, nilarga sa gawa sa nasod. Nakakita na hinong afam, na minyo. Haya-haya na siyang kinabuhi, Sakay-sakay na magyating tanahan. Mas apiki para ba tuog naong nako? Aw, mo man ay gusto sa mga pariner. Kita bitaw kog kuan kanang vlogger nga babae nga grabe jud ka apikig naong. Pero naminyo nya pinangga kay sa Amerikano Laki sa. Hindutan nila, Sabi ay, naibog ka. Ibog ka nila. Nya ganahan sa kam adtos gawas. Da, umato kong gawas pa, may dragi ako mahimo. Kay minyo naman ko. Aw, lagi. Pero, unsa ka kung manarbaho ko sa gawas na? Isa? Nganong moadto pa man siya o gawas? Nah, ambot bitang Irene ma Nga may tabaho man unta ko. O siya pod may sideline masad siya sa kuan sa online. Online selling. Tingali gila ay lang na siya nga way trabahong klaro. Nya, sa man ako ana ma. Dayon na ba nagpanluod na ba kung dili natutugutan? Oh, pasuwaya lang og larga. Mabalik raman bitaw na og dili maayo ang iyang lakaw didto. Maayo ka ma? Agoy, lisura, Ana Baynalda. Kay nga naman. Unsa oram lang limo, ha? Ang mga mabugnaw nga gabi, Oh, ha? Saba niya ay yabag mangga. Hanggaw mangga bayari kay. Aw, tok na bay. Unsa oram lang ang atong panginahanglan na isip lalaki? Nagduda ka nga mangita kog lain? O kaila man ta. Ug nakailagi ko nimo nga love man jud kayo nimo si Irene, sukad pa kaniadto. Mao ko na imong gipakaslan. Pero si Irene bay, makaagwanta ka na nga, wa ka. Unsa? Unsa ibuti mo ipasabot ka bayari? Agoy! Bay, kabata pa ba yan ang Irene, bay? Mangod ko na natog 5 katuig. Ug napay lawas mong asawa nga murag wa maunsaay. Agoy, maibgan ba yun ang mga foreigner dito sa gawas, bay? Bay Eric. Sa pagkatinuod lang, mo sa nailabi na akong gikabalakan ang gisulti sa akong amigo. Ang bahin sa among pagka magtiayon sa akong asawa. Unsaon naman lang. O nakalarga gyud ang akong asawa sa gawas. Sa primero, murag madapan na mo og tambal ang among kamingaw. Apan nagkadugay-dugay, nakabantay ko. Nga maglikay na siya kung mutawag ko og video call. Daghan na siya pasangil. Og labaw sa tanan, ang gusto niyang magsigi og extend sa iyang kontrata. Kay katarungan niya, aron ko na may makatigom. Tuod man, nakatigom-tigom og nakapausab yun hinoon mi sa akong bahay. Og nakapalit siya mig multicab. Pero, 5 ka tuig sa mi nga nagkabuwag. Hangtod nga miuli siya. Ug unya, Ay, sa katapusan.
Nauli na gyud ang tanang bisita. Nangita ko nimo. Naraman di ka din sa tong kwarto eh. Siyempre, nangandam. Nangandam sa unsa. Siya, unsa. Umutala pag na siya, Eh, Dali, bi. um, Mingaw na ba kay ko na mo? Magpanyo sa ko. Maghapat sa ko eh. Ayun niya na lang na, Human sa first round. Ha? Mingaw na kay ko ni mo. Doon tang maligo man, Oh, huy. Kini mo, underwear, be. Ay, tapa, huy. Huy, nipahilo na ka magod sa ubos. Wala lagi ko kapanghugas, uy, amaw. Kanito pa kung kaon ining hugas-hugas. Hala, ha? Ay, Baho. tapa. Anong may hunong man ka, ha? Kimingaw na ko na ni mo. Lain ako baho, ina. Ay katawa ba Ikaw rabi akong isultihan ini. Kay nagkinahanglan kong ideya sa lain. Kay gruman sa masagod kaha ni mo siya nga, wa ka panghugas. Labkaw wa gini bay. Pero sikan raw na mo bay ba? Oh, Nakaligo nami. Pero maura maghihapon ang baho. O nakabantay ko. Nga, luag na. ha? Uy. Di ba dapat hugot na kay di magkatuig gud mong way kontak, di ba? Kami gani sa mga asawa ko na, wa may kontag usak si Manak, kung muli siya sa ila. Inigbalik niya, mura maganig. Mabalik ang iyang pagka-virgin. Mao ba bay? Misalig ko sa kong asawa. Ug wa ko'y pagduda sa iyang love di rin ako. Apan tungod sa kong nabantayan sa iyang pag-uli gikan sa abroad, murag nahugawan na mahinuon ang akong hunahuna. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, 5 mi katuig nga nagkabuwag sa akong asawa, kay nanarbaho siya isip OFW sa laing nasod. Mausa ba di ay ang baho o odro sa kinatawo sa babae kung magkaedad? 40 na siya. Ikadawang pangutana, paggamit sa dako niya, medyo luag na. Di bagod nga, tungod sa kadugay na nga wa mi kontak, matod pa sa kong amigo, murag mabalik unta siya sa pagkaberhin. Ikatulo pangutana, dili malikayan nga mahugawan ang akong hunahuna, nga basin may laing lalaki nga gikalambigit ang akong asawa sa laing nasod. Posible ka ha? Ikaupat o katapusan. Unsa may akong buhaton ini niya? Kay nabalakas sa baya ko nga kung tinuod man ang akong pagduda, basin kun matakdan sab ko. Pwede ba na ako siyang ipa-check up? Pero basin og malain sab siya. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nald. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usam nako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Cosmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga healing begins when forgiveness is chosen. Masayop mga tao, may di masayop na to. So katong mga panghitabo nga dugay na, di na lang to mo na gibutawag og water under the bridge, no? Labay na lang to.
O kinsay nadihado, kinsay yamado, magpasensyahay na lamang. Ha? Di na tuting kayo nagbalik kay biskay na ayon na ang sabad, na mo bleed na sa balik. Bawagin na kinabuhi. And, we learn more to our indifferences, ha? Hindi, maglalis na. Pero nagkahuman, labano good, ha? Lalis na kayo, di batip sa kayo ng yango-yango lang ka pirme. Di man ta magka-cut-on na nagdali ka ng uyon-uyon lang ka, bisag supak sa imong kagustuhan. Ha? Supak ka, di i-voice out nga nung supak ka. Pero nagkahuman, good. Murag tennis game ba? Murag boxing, ha? Lamano yung nagkahuman. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Nald, 55 years old, taga south of Cebu. Asa ka na, di ba kaha? Talisay, Glanilla, San Fernando, Naga, Sibunga, Karkar, nga to na sa Dumaguete, Dumaguete, Dalagit, Argao, no? Mayong pagpaminaw diya sa mga taga south of Cebu. So ako lang yung panikamutan ni imong problema, Nald, nga akong matubag, no? May tungod ni sa iyang asawa, no? Nga 40 ng edad, no? Unang pangutana, 5 na katuig mi nga nagbuwag sa akong asawa. Kay narbaho siya isip OFW sa laing nasod. Mausab ba di ay ang baho o odor sa kinatawo sa babae kung magkaedad na og 40? Ay, daghang mga posibilidad nal, no? Kay namatay gitawag og mga vaginal infection, no? Na vaginitis kung tawagon na mo na sa abong kaya. Ang hinungdan ani na ay mga bacterial presence, nga unhygienic practice onya we will have to roll out mga sexually transmitted problem or diseases, no? Mga fungal infection, so na may tabo na siya possibly, no? So unsa ay mga kasagaran ng mga sakit ng mga herpes simplex, mga wala gito, mga sexually transmitted, syphilis, gonorrhea, wala i-roll out na nato siya, no? Nya, plus the fact nga, ang imong misis is already 40, although ang atong menopausal age, balik-balik ito din sa itong programa, is late 40s and early 50s with the main age of 52, posible rin magkausap na sad ang iyang production sa mga hormones like estrogen and progesterone, dili nigol pareha sa katong mga 20 pa siya o bago pa siyang nadalaga, no? So ang imong pangutan na posible ba akong tubag posible, no? Wa ko magingon nga nagduwa og laing team imong asawa dito sa laing nasod, pero posible nga nagka-infection ni siya sa iyang internal sex organ, no? Kaduhang pangutana, paggamit sab nako niya medyo luag na. Di ba gyud natungod kay kadugay na nga wala mi kontak matud sa akong amigo. Murag mabalik unta sa pagka-virgin. Ko kakuag daghan na bubog anak, no? Pero magkaedad ba god part og magkaedad mo babae nga medyo di na gyud pareha sa una nga hugot pa og angay. So gitara pa maingon to kung medyo bugoy-bugoy nga hugot pag angay bay. Pero kani magong gitara god usahay na hugot na luag og angay. So the same is true with ingon ani nga mga sexual concerns, no? So moingon ko nga kanang baguhan na po tingali ka. Dugay na mamuhay kontak, no? So, maka-chance maka kung ang imong asawa medyo lahi na gud sa una og nilihukan, no? Makaibalo yata ng mga ingon ana nga na laing sexual partner. I cannot easily roll this out, no? Pero depende po sa personality sa imong misis kung dili ba po siya yung dali kayo ma-attract sa lain nga mga sex partners, no? Pero balikon ako, as we grow older, magka-usab na gyud ang atong sexual activities, no? According to Johnson & Johnson, among nibalaan sa klase, namang gyud na stages sa sexual act, no? Primero, na kay appetite. Kinalang na kay appetite. Kaya kung wa kay appetite, pag lami, no? Kinalang na kay ma-excited ka. Hantod mo reach ka og orgasm or climax, balik to the previous resting stage ng resolution. Kumao na ang cycle, no? So, moingon ko nga, maybe you can use some additional lubricants if you want to enjoy it more, no? Pero di na gyud pareha gyud sa younger age, no? Sunod nga concern, dili malikayan nga mahugawan ang akong unahuna, nga basin may laing lalaki nga gigamit ang akong asawa sa laing nasod. Posible kaha,
Ingon ako, posible. Pero depende man na sa imong personality sa imong misis. Mailan man nato ang inunta nilihukan, sinultihan sa usa ka babae nga medyo mahilig muduwa og laing team, no? O naagyo kay trust sa imong asawa bisan pa man og dugay nagkalagyo, wad na lang na si imong una kung wag kay basihan nga mao na ang iyang gibuhat dito sa laing nasod kay mahog ka nagparanoid, no? So what do I mean by paranoid? Meaning magduda ka bisag walay basihan. Kung na kay basihan, na ba kay makitaan dihang sa kaha nga post or whatever nga mo confirm nga na siya ka date dito, that's another imong concern, no? Pero wa gyud na siya siyang trabaho. Siya laing ka-date kung mag-off duty siya, inwad anal na si mong unahuna, kay ikaw may mag-antos ni anak. Ha? Sige gunahuna nga, way basihan. Sunod niya concern, unsa may akong buhaton, ani niya, kay nabala ka sa basiya nga kung tinuod man ang akong pagduda, basin kung matakdan sab ko. Pwede ba nako siyang ipa-check up, pero basin malain sab siya, unsa kay akong buhaton. Pwede kamong duha magpa-check up. Inalang nga darling, nagkaanam na matong edad, magpa-laboratory check up lang ta. Ayaw lang mo ginong iksiyara. Ay para di po siya ma-offended. Kitang duha magpa-check up darling, kay mura di na para sa una nga sweet kay ta, lahi naman karon. Sa akong balikon, wala kay prueba nga nasa laing ka-date dito, pinaagi ng mga chat, mga post sa Facebook or whatever other gadgets nga makuha mo. Wabay mga butang diha nga imong makitaan nga magduda ka, wad na lang si mong nahuna. Pero naakay madetectan nga makapa-enhance sa imong pagduda, mo na kung giingon ako nga pwede mong duha mo adto sa laboratory, kamong duha magpa-check up. Bahala na kung sa imong alibay, kamong duha nga para ma-confirm kung naa ba siya ay mga infection, no? Posible man siya nasa fungal infection, nald, or kanang dili sexually transmitted ba nga uban nga kuan daghang ng mga yeast infection, no? Posible na. Okay? So hinaut kasabot ka sa kung explicar ni Moral diya sa south of Cebu. Alright? So hinaut na kay nakutlo nal dug ngadto sa libuan millions nga naminaw dinhi sa programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. With Attorney Eileen Bathan sa inyong mga legal nga problema. Andam gimig tagana. Thank you very much. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. So sa ka up. When I first saw you, I saw love. And the first time you touched me, I felt love. Yeah, it's like we made it. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Yana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, still the one. Still going strong. You're still the one I run, one that I belong to. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kinayo sa kababae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang gatumatatampo nagdasangan ka, Yana.
Han, magpakasal na ta? Sure ka? Ready na ka? Uy, naalam tayo mga mayong trabaho. Ako, doktor na. Ug ikaw, regular na sa kasi mong itrabahoan ka ron. Kaya na nato. Sige. Salamat! Thank you! Kani akong gipaabot. Tako ka na gyud. Magbuhat na tag-baby? Di na sa... Ha? Abi ba na ko ready na ka? May budget na to para sa kasal. Pero di pa igong na tong tinigong para mag-anak na to eh. Sean. Pasagdi, uy. Ha? Ngano mo mugusman ka kung dili pa siya andam? Ngano di ay? Ikaw, andam na di ka? Ambot lang sad. Pero ganahan naman gudun ta ko. Day, 26 pa lang ka. Pag-enjoy na lang sa mo sa inyong kaminyoon. Day. Han, andam na imong mga butang para ugma? Ha? Ugma? Oo. Mag-hike man ta, di ba? Hala, limutan ako, Han. Di ko pwede ugma, uy. Oh, ikaw mo'y nagplano ani nga hike, kunya ikaw mo'y dili pwede? Sorry kayo, Han, ha? Sagdi na lang. Ako na lang usa. Han. Ano sa pa may post nga nagminyo mi? Ngawa man hapon si oras na ako. Bahala siya. Tuos ang dili na ko makayang mag-hike na ako ra. Tanawa niya. Ay, kalami sa feeling na naabot ko sa akong destinasyon. Kalami sa hangin, uy. Ikaw raw. Ay! Oh! Sorry ha. Napakuratan nung takara. Nikalit mo lang ko kag tunga, di ha? Muram kag ungo. Huwag ko makabantay ni mo kay nagpiyong-piyong ko. Sorry. So, ikaw rang usab din eh? Oo. Isugan mo eh. Ako na si Jake. Yana. Nice to meet you, Yana. Nindutas view eh. Maog yun. Oh. Huy. Ang view man kamoy nindot. Ganun ni ama ka nagtanaw na ako. Sorry. Mas nindot mo ko katanawon kaysa view. Oh. Salamat sa paghatod nako, ha? Aris ako. Yana, kadit lang. Unsa man? Pwede ko mga mong contact number? Ha? Ha? Gihatagan ni mo si mong number? Oday. Huy, basig asa na padung, ha? Makasagit ka na, day. Day. Ayaw kalimut ha. Birthday na ko next Saturday. Ariya ko sa akong apartment. Sige.
birthday! Thank you. Oh, hain man ang mga tao. Ikaw ra lagi. Wa mo kayo mga bisita. Ikaw ra. Jake. Yana, I like you. Jake. Kinuo ko. Nakasa ako sa mong kapiniyon ni Sean. Sa tinuod lang, nahadlo ko. Pero ako makasabot sa kong gipati. Nagpangita ko ni Jake. Han? Han, ano mo ka? Naglain ang akong lawas. Mo ba? Pa-check up na. Sige, Han. Magpa-check up lang unya ako. You're 2 months pregnant, Mrs. Unsa? Kinuo ko. Dili din ako malimudugdog kay ni Sean. Mas maayo siguro nga sultihan na lang ako si tinuod. Bahala na. Nakasa ako. O kinahanglan nga ato bangunin ako. Mablos ka. Og dili ikaw ang amahan. O ba? Ganun nakabuhat mo kayo ni Yara. Permi naman ako kang wasyon. Busy ka permi sa trabaho. Wala kay oras na ako. Pero nahibaw ka nga naning kamot ko para makatigom ta. Para puhon, kaya na natong buhion ang atong anak. Sean. So, kung sa may gusto mo mahita mo. Sorry, Sean. Pero nakasa ako sa itong kabinyoon. Og dili na ko kayang mo atubang pa ni mo. Makigbuwag na lang ko ni mo. Kung may mo gusto, sige. Buhian ka. Unsa? Mabdos ka? O, Jake. Og may tugan ko ni mo. Na ako'y bana. Unsa? Minyo ko, Jake. Pero ako na sige buwagan pagkahibawon ako nga mabdos ko. Yana. Minyusad ko. Unsa? Maong sorry. Di ka pwedeng barugan. Jake! Day. Imo rin ng sa, girl. Gay na napitote ka. Na makasagid ka tungod anang Jake. Tanaw. Bisag usawa na hinoy nabili ni mo. Bugo kay ko eh. Nagpadako sa akong emosyon. Pag-focus na lang niya sa imong anak, day.
ni si Sean? Hello? Musta? Nanganak naman ko ka. Okay ra. Nganong nanawag man ka? Pwede ba kong magkikita mo? May importanteng tuyo ako. Unsa may tuyo ni mo? Yana, nalakoy usa ka pangutanan nimo. Unsa man na? Mahal pa ba ko nimo? Sa tinuod lang. Wa magid mawa ang akong love ni mo, Sean. Ug dagmahay ko nga nakahimo kong binuang ni mo. Yun na una sa ina ko sud sa pila ka buwan. Nasa ko'y pagguwang mo. Kaya kung napalang ko'y oras ni mo, di na mahitabo. Oo, nakasa ka. Pero mahal pati ka. Ug mahal pa ko ni mo. Ug bana pagyapon ko ni mo. Sean, unsay puti mo ipasabot? Suway na to balik. Pagsuway rin sa tong kami niyo, Yana. O niya ang bata. Ako siyang isipon nga akong kaugaling ko, anak. Mamawi ko ni mo. Di na ko mawad anong oras ni mo. Sean, salamat. Mahal giday ko ni mo. Mahal gid kayo. Looks like we made it. How far we've come, my baby. Might have took the long way. We knew we'd get there someday. Said I bet. Nagtuokit ko nga dito na lang kuto bang akong kinabuhi. Nga wa na'y chance ang kami niyo o ni Sean. Pero swerte kayo ko sa kumbana. Kay gipangga o gimahal gyud ko niya. Ingon man ang akong anak. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Yana nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kapangayo. Awit kadagulahan. Still the one. You're still the one I run, the one that I belong to, still the one I want. Among kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Kain. Agubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalag, mga sukid ti paminaw. Kinasingkasi kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakap with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipadaan sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. You're still the